21 ingon kinahanglan inyong mahibag-uloan kini una sa tanan. Grabe no? Kinahanglan inyo ato kuno mahibaluan una sa tanan nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. Tinuod man ni gipropesay raman ni siya sa mga prophet unya pagkahuman gisulat sa mga propeta sa Bible sa Old Testament. O mga prophet pa man sa una ang padaygan sa Ginoo kung unsay isulti sa tao. Pero sa karon na nga sa ato nag-ingon diri nga kinahanglan mahibaluan ninyo kini una sa tanan nga walay propesiya sa kasulatan nga aran kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. Meaning ang pagsulat bitaw nila ani sa New Testament sila naman si Mateo, si Luke, si Peter, kuan naman kanang mga disciple naman sila. Dili na gipropesiya, gitudluan na gyud sila ni Ginoong Hesus. Gitudluan na gyud. Mao na nga diri kuan diri nga una sa tanan kay ang uban di man sila mo kuan gainan sabi ko ani Ruel dili sila mutuo sa Old Testament. Ang Old Testament sa tinuray mo gani na nga kung magbasa ka sa Bible ayaw pagsugod sa New